Good morning. The morning is good. Amen. Ngano good? Mata nakamata pamanta. Good pasabot buhi pamanta. Kung patay na, good gihapon. Kay may pahulay naman ta. Amen. Oktaba pa sa Pasko sa pagkabanhaw ang atong selebrasyon. Mao na karon na kita gakanta og himaya. Part pa sa piyesta sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao gani ang atong ebanghelyo naghisgot sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Nagpakita siya sa mga apostoles ug siya na ilhan. Una siya na ilhan sa duha ka tawo diha sa dalan sa Emmaus sa iyang pagpikas-pikas sa pan, breaking of bread. Mo na kada misa nato magpikas kayo ang pare, breaking of bread. Kanunay kayo nagapikas-pikas kay mo na ang simbolo sa atong Ginoo nga nagpapikas sa iyang lawas, nag-antos na matialang sa atong kaluwasan. That's the symbol of the breaking of bread. Ang kamatayon sa atong pikasong kagani, patay ka. Amen. Matay manggari tadili pikason, samot ng pikason. Muna ang breaking of bread. Diha na ila. Kato istorya sa Emmaus. Muna duha ka tawo na gikan sa Jerusalem nung lakaw outside ng pagawas sa Jerusalem kay prostrated sila. Mga matato gospel ito nangagi. Prostrated sila. Kanang nawagtag ang ilang paglaom kay napatay man si Jesus. Nung may lagi tuuha na magluwas sa ilang kalisod, mag-ahon sa kalisod, magluwas sa ilang kahigwa o sa kinabuhi. Namatay naman noon. So, useless ng ila pagsamba, pagdaig sa atong Ginoong Kristo kay namatay man. Karon paingon sa Emmaus, dito giubanan sila sa atong Ginoo, pero wala sila kaila. Kining puno kita sa kahiubos, puno frustrated kita, murag wa ato pag-asa, murag wa may ato ditak, way ato makita ba? Pero mga asawa bitaw na mamatayan o minahal nila na bana, maglingkod ka na, nagpatarog mo ato bangon, murag wa ka makiti. Sige layo ang pinsada, layo ang pangis, layo ang pananaw. Kay depressed man sila. Kadang nagmahal ba? Kadang nagmahal na asawa sa bana. Mahal na mahal niya iyang bana. Halos i-equal sa Ginoong Diyos. Pinakamahal ko ang bana ko, pader. Sa may mas mahal mo Ginoo, imo bana. Dili mo tubag kay iya mag-equal. Kamo mga asawa, ubos na iyo pagmahal iyo bana. Ayaw i-equal sa Ginoo. Labaw gayud ang Ginoo. Kay kung equal yun sa Ginoo, matay ka mo kung matay mo bana. Kung wala man iyo. Nagasandig man mo diha. Ato sandig sa Dios. Amen. Bahala ka matay ka, banaha ka, magpadayon ako kinabuhi. Ano pa ka matay? Magkusak. Mga way buot man na asawa ha, ingon ana, na mamatay ang bana, magpakamatay po. Huna-huna na naay Diyos na maoy, nagmugna ka nato. Ganang bana, dagko na mo nagkita, pwede mo na alisdan og laing bana. Pero anak, dili. Di pwedeng anak alis na laing anak. Gikan karibong anak, imo anak-anak. Pagsugod sa sinugdanan, pagkabuo sa bata, diha na kanimo. Ngunya, ibaylo mo imo anak sa imo banan nagbinuang. Sakit bitaw na mamati sa radyo na ang anak girip sa amahan, nagsumbong sa inahan, gikasab-an ang anak,
ginudapig, gikampihan ang iyabana na bastos sa buang kaayo. Ang bata taon, 13 loya. Ang mga balita ingon ana, way buot man na inahan mga igsoon, wa may pagsimba, wa may pagginoo. Masaon man ang pagkuan. Pero ang palasimba di gayud, Ginoo gayud. Ang mga palasimba, Ginoo gayud ang number 1 silang kinabuhi. Amen. Muna gani ang bana dahil mura magkatapos sa nani sa akong kinabuhi. Mura mapod ang asawa, sige, mahal ko bana, padayon sa imong lakaw. Bahala na ko sa mga anak. Ampo lang kita. Mao na eksakto na asawa. Padayon sa imong lakaw, mag-ampo kita na, malinaw ka pagbiya ng kalibutan. Mao na ang asawa na dako ang pagsalig o pagtuos sa Dios. O kay balo siya ng kinabuhi lumalabay. Mabot ang kamatayon. Masakit? Ba na ba yan? Mingaw, masakit, pero na ang kamatuoran. Amen? Sa pagpakita sa atong Ginoo, sa mga apostoles, siyempre kuratan ang mga apostoles, kay gilubog na ba yan? Makuratan gayon sila. Muna yun ang atong Ginoo, dili ako multo, dili ako espiritu, tinuod ako ganabanhaw. Kung kita pagabanhawon, dili man mo balik ang atong physical, espiritu may pagabanhawon sa atong Ginoo. Buhay ng espiritu. Pero ining pagkabanhaw ni Jesus, lahi ni kay nubalik ang iyang pagkatao kumpleto, unod, bukog, og mo istorya, og mo kaon, para ipakita na tinuod gayod na nabanhaw. Kay kung wala ang pagkabanhaw, di tao lang siya sama nato. Kawang ang iyang sigiwali, sulti sa mga apostoles na mabanhaw ang Mesiyas. Ang Mesiyas mag-antos, mamatay o mabanhaw. Muna tulo. Kita buhi, mamatay, dara. Banhawon man kita sa Ginoo, adili nang kana mabalik ang atong itsura ng atong unod ug bukog. Tanawa, hikapa di ay unod, hikapa di ay bukog. Ako kini nabay pagkaon diha. Pagtagari lag isda, may kaon siya Ginoo ko. Diyos ko, ingon man si Tomas, Ginoo ko, Diyos ko, pasaylo ako. Na nagduha-duha, anak si Tomas, the doubting Thomas. Muna, pag-isa sa pari, after the consecration, moingon ka mo siya huna-huna, Ginoo ko, Diyos ko, you are my God, my Lord and my God. Kada pagpahayag sa atong pagtuo. Para po kalis, iisa na po, my Lord and my God, Ginoo ko, Diyos ko. Munang ato pagsalig o pagtuos sa Diyos sa atong kinabuhi. Amen? Number 1 is God. Kung kisa ikaduha na iyo, bana ba ninyo, iyo ginikanan ba, bahala na mo, basta ayaw gayud palabwi o gugma ang atong Ginoo. Kay siya diha ta mosandig sa atong Ginoong Dios.